samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mga hinigugma ko diha ni Kristo, nining santos uyamot nga kaadlawon kanus ang atong Ginoong si Kristo, milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagadapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron siya sugaton diha sa pag-ampo. Mao kini siya ang Pasko sa pagkabanhaw, kini karon nga mga takna. Pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon ug iyang pagkabanhaw, pinagi sa iyang pulong ug pagsaulog sa iyang mga misteryo.